Kapamilya actor Xian Lim mibutiag nga apektado siya sa mga bati nga mga kritisismo batok kaniya kalabot sa iyang acting skill. Si Xian starring karon sa bagong movie nga Everything About Her ug kauban niya sa salida sila si star for all seasons Vilma Santos ug Angel Lacsin. Sa press con sa maong salida, wa na kapugong si Xian nga mutubag kalabot sa mga negatibong komento batok kaniya. Matod niya nga nasakitan usab siya sanglit diretso niyang mabasa ang mga gipangsulti sa mga tao batok kaniya. Bisan pa man daw iya nang gihatag ang tanan kasagaran sa mga tao adunay ipangsulti kalabot kaniya. Sigun ni Xian nga dili lang sabdaw kabahin sa iyang craft ang iyang mabasahan kundi apil na ang personal niyang kinabuhi. Apan matod niya, it's a learning process ug magbinuutan na lang siya. Bisan pa man sa mga negative chika batok kaniya, mapasalamaton ra gihapon si Xian sa iyang proyekto ug sa mga kauban niya sa trabaho.